1, 2, 3, intro! Hi guys, kaya adlaw guys, kay special jud kayo kay nakoy kuyog si Glenn Bell. You can call me Mine for short. Single, sexy, lonely, and virgin. Inom niya tag MP guys, kay I feel so empty right now. Ayun na pagdrama babe. Same gingon, babe. Just stop. You know what, Glenn? There is no us, and there will never be an us. Matagal na ako naghintay pero ni minsan man. Never mo kong hinintay. Ang dapat si Muha, mukhaon kag luya. Kay puro ra ka storya. Ka-harsh po di mo storya crush, oy. Crush? Crush niya mga ikag number na ako. Nya imo kong amigahon, nya imo kong panguyaban, nya imo kong sudlan. Unsay sulod gud? Imong saging. Kani? Kabalo lagi ka nga, gagunit ko sa kong saging. Siyempre, sa una pa man ko ganahan mo pa ak ana. Darao. Ay, ang laki. Wala man na sa size. Naman na sa kalami. Lami na, uy! O, diba? Saging. Para labing. Dahil sa'yo, ako'y matapang. Dahil sa'yo, ako'y lalaban. Para sa'yo. Ali, good rin. Tapad good ta. Ay, dili ko, oy. Abi pa lang. Easy girl ta. Eh, ikaw good bahala. Na, pug sa pug ko. Ali, crush. Daoy! Oh, nibalhin man lagi ka. Abi pa lang ni mo, easy boy ta. Lagi, kasabot man ko. Anak man jud mo mga lalaki. Sweet ra sa sugod pagkahuman. Dili mo lahutay. Grabe ha po di mo makastorya oy. Basi ganahan na ka mag-uyab ta. Dili po ko ingana ka easy girl oy. Pero nga na gud dili. Kani mo ganahan no? Yame. Pero dili ra ka na oy. Unsa pa di ay? Siyempre ang imong saging. Kani? Moro gito sa karong adlaw, like kung ganahan mo sa video, subscribe kung ganahan pag mo video. Nya gikapoy na kog storya sa akong kagulingon. Bye-bye. Nang sa man kay Glenn? Okay ra ka? Lonely na kay kuyo eh. Ayaw ka bala ka. Na naman ko. 이런 느낌 어디에서 왔는지 잘 몰라. Crush? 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 Crush?